Mga igsoon nga ang Dios mo'y gabuhat sa tanang butang, except sa sala. Siya ang galalang kanato, siya ang gabuhat, unsay naa nato, unsay naa sa kalibutan, apil na usab ang langit. Siya ang galalang o siya ang gabuhat sa tanan. Pero bisan pa man ingon ani ang atong kinaiya, ingon ani ang kinaiya sa atong Ginoo na isay usa ka butang nga di niya makayag buhat. Nasay usa ka butang nga di niya makaya og buhat sa iyang kaugalingon. Ug kana nga butang mao gayon nga di siya makaako, di niya makaya nga iya kitang pasagdan og biyaan. Siguro adunay mga kasatian nato nga nakasinati nga kita gibiyaan. Pero atong hunaon sa kanunay na iuna nga dili gayud mubiya kanato, dili gayud siya nga mutalikod kanato, mao gayud ang ato nga Ginoo. Munang diha sa itong Ebanghelyo karon niingon siya mao ang kahayag. Siya ang kahayag kanato nga mumugiya kanato sa kinabuhi nga tunhay. Dili lang siya ang gadala sa kahayag, kundi siya mismo ang kahayag. Para giyahan ta niya para sa atong tinuod nga puloy-anan nga mao gayod ang langit. Bisan pa man nakabalo siya sa sitwasyon sa kalibutan, bisan pa man nakabalo siya sa kakahuyangon sa mga tao, pero wala kini nakapausob siyang tinguha og kinaiya nga dili gayud siya mobiya kanato, dili gayud siya mopasagad kanato. Wala kini nakapa-discourage sa atong Ginoo. Ang atong mga kinaiya labi na sa panahon nga kita mobuhat og sala, wala kini nakapausob siyang gusto og tinguha nga dili gayud kita niya biyaan og dili gayud niya pasagdan. Muna ang hagit ani mga igsoon nga kita ang kanunay og andam unta nga mupaduol sa mao nga kahayag nga mao ang ato nga Ginoo. Dili unta kita mobulag niya ng Dios, niya ng Ginoo nga mao'y tinuod natong giya nga naghatag natong kahayag diya sa tong pagpadayon ining kinabuhi. Munang matouch kay ko sa mga tao nga mo istorya kanabi taong nangalagad mo unta ko Ginoo, nangalagad mo unta ko Pader, nangalagad mo unta ko, pero nganong daghan man kong problema. Nganong kining akong usahay, kining bana nako mga anak, mga bulyagon man, wa man ko gatudlo unta na nila. Kanunay mo unta nako na silang giampo. Mupaduol kita sa kahayag tungod kay gusto usab sa Ginoo nga mahimo kitang instrumento niya ng mga tao nga duol kanato, nga makaingon kita nga layo sa mao nga kahayag. Munang magpaduol kita ngadto sa Dios, kay siya taong pagduol usab, may mahimo kitang instrumento. Kung ikaw mo bulag sa Ginoo, kung iwan na imong kasinatian, kinsa na mo'y mugiya sa mga mahal nimo sa kinabuhi nga daw na layo. Muna kita, gihimo usab kitang instrumento sa mao nga kahayag para ang uban mahayagan o makatultol yan ang tinubdan sa kahayag nga mao gayod ang atong nga Ginoo. Muna kini atong mga pagsimba, kini atong mga pagampo, dili man ni makapadugang sa gahom sa Dios, kay Ginoo naman siya, kay Dios naman siya. Kini atong gihimo nga pagsimba o mga pagampo, kini para kanato, para kita adunay grasya, makadawat og grasya para maduol kita sa tinubdan sa kahayag nga mao gayod ang atong nga Ginoo. Muna bisan pa man unsa atong nasinati sa atong kinabuhi karon, mga pagsulay sa kinabuhi, mga kalisdanan nga atong nasinati sa kinabuhi, dili unta nato kalimtan og di nato buhian kanang kamatuoran. Makabuhi man ta sa uban pero di nato buhian kanang kamatuoran nga mopaduol gayud kita sa kahayag nga mao gayud ang ato nga Ginoo. Munang dinhi santos nga misa mga igsoon atong pangayoon kanang nga grasya. Ang grasya nga moduol kita kanunay sa Ginoo nga mo'y tinubdan sa kahayag para kita makasugakod, para kita makatulto sa atong tinuod nga puloy-anan nga mao gayud ang kinabuhing walay katapusan. Ug sa ingon usab ni ana, kita usab mamahimong instrumento para ang kinabuhi sa ubang tawo mahayagan. Pinaagis to mga pagampo, pinaagis to mga buhat sa kaayo para kitang tanan kuyog diha sa atong paglahutay, para kitang tanan mahiusa, makasugakod diha sa atong paglawig, ubos sa grasya o kaluoy sa Ginoo, diha sa atong tinuod nga puloy-anan nga mao gayod ang kinabuhing tunhay, nga mao gayod ang langit nga gisaad sa Ginoo sa matag usa kanato. Munang padayon kita sa pagpaduol kaniya, padayon kita sa pagduol kaniya, kay mao nay nindot kay nga atong mabuhat sa panahon nga kita kusukusohon sa mga pagsulay diha sa atong kinabuhi.
Kay ingon ang Ginoo, kanunay siya mag-uban kanato, kanunay siya mugiya kanato, di unta nato nakalimtan diha sa tong kinabuhi, di unta nato na ibaylo sa mga butang nga anaan nato hinuon, ato kanang buhaton, ato kanang ampingan o ato kanang isilso sa atong hunahuna o kasing-kasing nga naa nang kamatuoran nga gibungat sa Ginoo nga siya ang mugiya kanato, siya ang muuban kanato hangtod sa katapusan. Hinaot paunta palihog sa pagtindog.